Sugod na ang gipasusi sa Talisay City Police ang mga hotel, pension house, resort, lakip na mga imnanan ug mga lugar nga dagsaan sa mga tawo ning Valentine's Day. Pagpahimangno kini nga siguroong walay mga minor de edad nga makasulod. Ano ang report ni Fe Marie Dumabo? Sa pagsugod pa lang ning simanaha, gipang bisita na matod pa sa Talisay City Police ang mga lugar sa Talisay City nga sagad suruyan sa mga couple, pamilya ug magbarkada. Ilabi na panahon sa pagsaulog sa Valentine's Day. Gipanlantawan na nila nga sugod karong adlaw, bispira sa Valentine's Day. Busy na gyud ang maong mga lugar. Ilabi na nga payday usab karon sa sagad sa mga empleyado. Usa sa pahinumdum sa kapulisan sa management nga susihon gyud nila ang mga musud sa ilang mga establishmento ug di pasudlon ang mga minor de edad kun dili kuyog ang ilang mga ginikanan. Lakip na sa gibantayan ang mga mapahimuslanon sa kahigayunan, sama na lang sa mga kawatan. Ang Talisay City Police uban sa mga barangay opisyal ug mga tanod ang dungan nga nihimo sa ilang pag-roving. Ako'y liability ang mga management sa hotel, resort, or any sir no, kung mahibawan masulod. Posible nga naging liability kung nakita nila nga kuan kining minor or mas maayo gud siguro nga prior sa entry sa mga musulod niya nga mga lugar, mag-require kita ga identification card to check yun kung nasa legal age ang tanang musulod nga lugar. Pahimangnuan na mga patrollers, especially mobile patrollers, nga katong mga inns and hotels within their kuan ka sa ilang beat area and sa roaming area nila sa mobile patrolling nga randomly to check. Lakip sa pahinumdum ni sayon sa publiko ug sa mga driver nga magsaulog sa okasyon, ilabi na kon mag-inom og ilimnong makahubog sa di na lang gyud pagmaneho. Actually no, ang gihimo sa provincial headquarters karon pa-seminar din sila, nagpa-training sila og tagduha ka traffic investigators nato para paghimo aning sobriety test. Barangay officials na ni sulat ni coordinate sa tuwa sa paghimo og kining joint inspection together with the licensing office sa City Hall nga mag-inspection mi sa mga imnanan nga nakita nga kuan daghang panagtapok sa tawo. Uban ni Cleofer Lumaya, Gogrod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.